Praise the Lord. Hallelujah! Amen! Let's celebrate the goodness of God. He is great and worthy to be praised. Hallelujah! Dalay ko ng ngalan sa Diyos. Atong isilibrar mga igsoon ang pagkamayo sa Diyos. Ato siyang pagkadaygon, atong ihatag ang atong kasing-kasing, ang atong kalagog, atong kusog mga igsoon nila sa pagdayon sa Ginoo. Hallelujah! Yes! Thank you, Jesus. Karon ba ang law sa mga pagdayon sa Diyos? Hallelujah! Yes! Thank you, Lord! Atong sayawan ng Ginoo! Woo!
na Diyos. Dalay kong kaginuning mga dati. Dakong ka, Diyos, hallelujah, sa mga kinabuhi. Dakong ka, ginuning mga dapit. Dakong ka, Ginoo, sa tanan, Ginoo, mong gibuhat, O Diyos. Ikaw ang naging dako nga Diyos, nga mong kilagaran o gisimba. Takos ka, Ginoo. Takos ka. Aming tanan, O Diyos, magaday mong magsimba na kanimo, Ginoo, Diyos. Tanan, Ginoo. Ang tanan mong mga binuhat magalugod silang mga ilang magasimba kanimo. Bless the name of Jesus. Bless the name of the Lord. Hallelujah. Nagasimba, ihakalimo,
Liya kami sa imong presensya. Andiyan ako sa presensya mo. Uban sa pagpaubos kanimo. Sing dalay gun ka Diyos. Simbahon ko ikaw. Pasinugan o pasalamatan ka. Ako sa presensya mo. Uban sa pagpaubos kanimo. Sige, dalay gun ka Diyos. Simbahon ko ikaw. Pasinugan o pasalamatan ka. Kanino, Diyos ang kinabuhi ko. Pagsimba ang mga pagdahig ko. Wala'y laking punta na igabalos mo. Pagsimba ang pagdahig kanino. Andiyan ako sa presensya mo. Uban sa pagpaubos kanino. Dalay gun ka Diyos. Simbahon ko ikaw. Pasinugan o pasalamatan ka. Kanino, O Diyos ang kinabuhi ko. Pagsimba ang mga pagdahig ko. Wala'y laing punta na igabalos mo. Pagsimba ang pagdahig kanino, O Diyos ang kinabuhi ko. Pagsimba ang mga pagdahig ko. Wala'y laing punta na igabalos mo. Pagsimba ang pagdahig. Pagsimba ang pagdahig. Pagsimba ang pagdahig kinabuhi ang ihalal ka ng kanimo. Kung kabuhi halal, hinagpunon si mga tubangan mo. Malipay ka, Ginoo, sa mga pagdaan. Hallelujah, hallelujah. We praise your name. We praise your name. We glorify your name, Lord. Hallelujah. Oh, thou art worthy, Jesus. Be glorified, Lord. Be glorified over this place, oh God. Be glorified
himaya, Ginoo, ikaw ang tagon karon. Ikaw, Ginoo, hallelujah, may matuboy, Ginoo. Hallelujah, hallelujah, Lord. Kanimo lamang ang mga pagkain. Kanimo lamang ang mga pagsimba. Kanimo lamang ang tanan, O Diyos. Kanimo lamang. Hallelujah, Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang aming kusog, Diyos. Ikaw ang naghatag ng kusog sa mga adlaw. Ikaw ang among gininhawag, Lord. Ikaw ang among ginabuhi, O Diyos. Wala kami mahimo, Ginoo, kung wala ka sa among kiliran, Ginoo. Nagkinahanglan kami ng kanimo, O Diyos, sa matag adlaw. Ikaw ang among ikinahanglan sa matag adlaw, O Diyos. Oh, we praise you, Lord. Thank you for the presence. Thank you, Lord, for everything, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Kinitanan Ginoo among Ginoo, ihatag ang tanang pagpasalamat. Lagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos. Salamat sa atong mga pagdaig nagaabot dito sa trono sa ato ang Diyos. Hallelujah. So ato ta sa kuan mga igsoon sa usa ka bahin haong